Mga kapuso, suroy ta uban ang Mindanaoan travel vlogger o DOT accredited tour guide nga si Olan Emboscado. Sir Olan, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka, sir? Good morning. Maayong buntag o maayong buntag sa atong mga kapuso, especially kanang nagatanaw karon kanato. I am feeling very good, refreshed. I am always optimistic maski na ata karon sa pandemic. Tama ka na, sir. Dapat refresh and fresh yun perminti ta, di ba? Sir, correct. How young are you nga nahilig ka sa pag-travel o paunsa ka nagsugod sa mong interest sa pag-travel, sir? Alright, ang love na ako for travel, nagsugod na siya growing up in my hometown of Katiil, in Davao Oriental. No? Ang Katiil Manggod, kaniadto nga panahon, before siya nahimo nga 3 to 4 hours ang travel sa Davao, it used to be 12 hours, dugay kaayo. So, lisod kaayo mag-travel sa Davao. So, katong bata pa ko, instead nga mag-travel ko outside of the city, ang ginabuhat na ko, we explore different destinations or natural wonders dito mismo sa Katiil. So, my love for the beaches, my love for the mountains, for the waterfalls, naana dito nagsugod because ang among hometown is blessed kaayo ni Ana. So, unya katong bata pa ko, as far as I remember, ang pinaka-paborito na ko nga subject or libro is ang sibika at kultura. So dito na ko naila-ila ang atong mga natural wonders sa Pilipinas. So katong nagadako ko, naka-stuck sa akong mind nga if I am given the chance na mag-travel at tuon ako na siyang mga destinations. Sir, pila na ka mga tourist spots o mga lugar din sa Mindanao ang imong naadtuan na? Sir, there are 6 regions in Mindanao, no? There are 27 provinces and few chartered cities in Mindanao. Luckily, naadtuan na ako na tanan. All the 27 provinces, all the 6 regions in Mindanao, nalipot na ako na siya. Wow! Sana all, sir. Nakalaag na. Sir, unsa ang imong worth sharing experiences sa imong travel ug ang memorable place nga imong naadtuan dinhi sa Mindanao nga dili pa kayo ilado nga destination apan ayo suruyan? Siguro ang ma-share na ko nga pinaka makaingon jud ko nga na-amazed jud ko kayo kay binabalik-balikan jud nako siya is the island province of Tawi-Tawi. That is the southernmost part of the Philippines. In fact, ang tawag nako sa iya kung dito sa norte, ang ilang northern jewel is Batanes, diri sa ato sa Mindanao, the southernmost jewel or gem sa Pilipinas, ang probinsya sa Tawi-Tawi. Kay naa dito tanan. When you talk about culture, it will blow you away, no? Ang mga igsuon nato nga mga Sama, Bajau, Jamamapon, mga Tausug, it is their home. And then if you talk about islands, naa dito ang mga pristine, untouched, virgin nga mga islands. Imagine nimo ang dito ko na-amaze sa kanang ginatawag nila nga the longest sandbars in the Philippines nga moabot sa at low tide moabot sa 5 kilometers connecting different islands. It's called Panampangan Islands. The journey itself, it's a story to tell. It is something that you will learn from. Ang realization ako is we live in Mindanao, no? Of different culture, diverse culture, pero we can live together as one, no? So even if you go to Tawi-Tawi, ang mga Tawi-Tawi, mga taga Tawi-Tawi, majority are Muslims, but they embrace Christians, no? Mga ano sila, very welcoming sila sa mga Kristiyano. They live as one. Sir, unsa ang para nimo kinahanglan makuha nimo o ma-learn nimo before ka mubiya sa usa ka lugar nga imong giadtuan? I would research, no, kung unsa ang mga kanang ginatawag nato nga pinaka-tourist spots nila, no, or ginatuan yun sa mga turista. Dapat atuon ako na siya, be it a natural wonder or man-made destination. And then ikaduha, people, because tungod sa tao na adinha ang culture, no? And then isa sa mga pinaka-paborito nako whenever I go to places, maski unsa nga probinsya, mobisita jud ko ana og palengke, public market, because public market is the soul daw. Mo daw siya ang kanang soul sa usa ka town or sa isa ka syudad. So dito makita ang mga kanang local food, no? And then speaking of local food,
dili pwede nga dili nato suwayan, or particularly ako, dili pwede nga dili nako masulayan ang local food sa isa ka destination. Sir, with your travels, nag-initiate pud ka o kinigitawag nimo nga the Travel Teller Project. Unsay naaani, sir? Every year na siya, balik ko sa Katiil, kunya nagahatag ko, naga-give back ko kung unsa ang kanang ang akong pwedeng mahatag. So particularly, na ako yung mga partners dito, mga community, and then schools, kung matagaan gyapon taghigayon maski na sa pandemic. This will be the 8th year of the Travel Teller Project. Congratulations, sir, sa imuhang mga initiatives no to help pod ang inyong community dito sa Katiil kung asa kagikan. Alright mga kapuso, sanglit usa ka travel vlogger ang atong bisita karong buntaga. Dunatay Fast Talk. Sir Olan, ready na ka, sir? Sige. Bring it on! Ready. Sir, solo backpacker or family tour? Ganahan kong solo backpacker. Islands or highlands? Islands! Zipline or water rafting? Zipline, because sabi ni Jessica Soho, I am the zipline king of the Philippines. Daghang kayong salamat, Sir Olan, og pareho nimo na miss na pud namo Salamat kayo. dinhi nga mabisita ang mga lugar sa Mindanao ug baka banding ang local communities. Amping, sir. Amping pod. Salamat kayo. Salamat sa higayon nga na ako karon dinhi to share my stories, my humble stories, and also to inspire people.